Pagka-trabaho. Brad Mike, mao ni ang isa sa mga tourism project ni Congresswoman Didi Cagas. Mao ni gitawag nato og concreting of road leading to Pulatana and Pandong Bato. Usa kini ka mga tourist site nga gustong i-develop ni Congresswoman Didi Cagas dinhi sa Barangay Waterfall, lungsod sa Kiblawan. Ang history ini Brother Mike, kaniadtong panahon nahimo kining layer sa Japanese. So ang Pandong Bato is siguro mga 2 pa ka oras gikan dinhi kung imong baklayon. Unya by history mao kana ang isa sa mga lig-on nga kampo sa mga Hapon kaniadtong panahon. So naa diha ilahang mga airport, mga tangkiligira anang area sa Pandong Bato. Sakop na siya sa Barangay Waterfall, lungsod sa Kiblawan. Unya naa dinhi pod atong madtuan kanang gitawag nila og Pulatana viewing deck. Ang kanang area elevated na siya, madtuan na to karon nga makita nimo ang Davao del Sur. Patuyok nga Davao del Sur. Mo na isa sa mga nindot nga view nga makita nato na dinhi nato na gihunahuna nga itukod sa Barangay Waterfall. Unya gihunan nato gyud ang access road kay mo may basic gyud para makita nato ang area. So makita nimo Brother Mike, kuan siya, tourism standard nga dalan. Lapad siya na mga guardrail, unya na gyud siya proper nga kuan kanang gitawag nato og shouldering. Unya standard na ang ato ang dalan. So mao ni ang isa sa mga pangandoy ni Congresswoman Didi Cagas nga kung mahimo ma-provide nato og access road ang kadtong mga prospect nato nga mga tourist spots sa entire Davao del Sur. So kabahin na dinhi kani atong gianhian karon, kabahin na ni sa mga programa ni Congresswoman Didi Cagas nga pakusgon ang turismo kay aron ang probinsya mo asinso. Abot na sa katawhaning lalawigan, ikaw ang garbo. Magipay magsadya kita sa kanambuan, sa ulubon ang Bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. I love Davao del Sur.